Service Network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo, ito ang DXDR 981 Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Balik na mga kasama. Kagarihan pa yun sige kapalong ang sugang dagitap dinira nga sa Barangay Torno. Maligog siguro tani sa mga personahe sa Saneco kay murag ubay-ubay siguro mga appliances nining mga damage mga kasama magpabili ning ngunani. Palong pala atong sugang dagitap diri sa Barangay Torno ramampod siguro ni kay wa man po daw sa Barangay Estaca kasamang Shellbird. Karon na tayo pagparagsang ka sa duwa ka grupo sa grupong SDA Gorman sa CFD mga kasama pagparagsang ka sa kining team nga Switzerland kay nabitay gid atong oras ang team nga ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan na sa adlaw nga Sabado ngadto na sa adlaw nga Domingo uyon sa ebanghelyo nga gitudlo ni Kristo sa bag-ong kasabutan. Kini sumala sa Biblia guman sa referensya. So ang tanan pwede nga maugamit og Biblia nga referensya. Wiwi ana daan kay para di ta malangan inig kinahanglan mo mga referensya din ha ay pamuwi mga dilatar ta kay na dilatar matadaan na. Sige, ang affirmative nini si Brad Shellbird Don Doyano sa CFD mga kasamay Gurmana. Sa SD si Brad Mitz Bindilio. Ato ning ang mga kuan ini rules and regulation mga kasama na. Ano na tayo 7 minutos nga pagpabarog. Kaduha ni mo pabarog, kaduha usab mo bungkag o mo tuis o mo baog. Gurman, doon na po kining matag pabarog, doon na po cross-examine ang 5 minutos. Sabay una nini ang affirmative si kasamang Shellbird. Dayon dili mo sa pa samtang nagsulti pa ang katbang dayon walay personal nga atake. Dili tubagon ang mga pangutana kong way katubag og siyempre dayon laton nga mahuman jud nga mosibo sa oras pod nga gikatakda nga usa ka minuto ang pagtubag kinatasan na. Sige ato ring pagsugdan og ginahanglan po nga di magbuot sa unsay tubag basta ni tubag siya dili komentaryo. Tubag lang gyud dili komentaryo. Ato nang tagaan og kining 7 minutos ang affirmative side si Brad Shellbird Don Doyano sa Roman Catholic Church. Okay, dagang salamat moderator atong higala. Mayong hapon sa tanan, mayong hapon po sa akong kaatbang sa Seventh-day Adventist. Sa tanang lamino ron sa radyo mayong hapon. Diretso ta kay 7 minutos ra. Now, ang akong ipabarog, ang pagbalhin sa solemnity of the Sabbath, solemnity sa Sabbath, gikan sa adlaw nga Sabado, ngadto sa Domingo, uyon sa ebanghelyo nga gitudlo ni Kristo sa bag-ong kasabutan, sumala sa Biblia o referensya. Okay, atong sugdan. Now, atong timan-an nga ang Biblia nabahin sa general gyud nga pagbahin duha ka kasabutan. Daan og bag-ong kasabutan. Og kining duha ka kasabutan dili ni managsama. No, sa tagna sa Jeremias 31 tudling 31 ngadto 32 nag-ingon si Jeremias ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Mo na atong permiro nga premise. So kay lahi ang bag-ong kasabutan nya diri man ta mo sentro mao na nga mo na usa sa atong premise nga ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo mahimong uyo na ako sang ingnon na kay wa ko katiwas mahimong uyo na sa ebanghelyo ni Kristo sa premise nga dunay pagbag-o sa mga kanang tuli, circumcision, ceremonial practice man na,
Mauyon manggali akong higala ani nga gitapos na. O dili lang siya mauyon nga ang gihulip ana bunyag. Oh, kami motuo mi nga ang bunyag mo gihulip ana kung sabton ang Kolosas 2:11 ug 12 nga nag-isgot si Pablo diha og circumcision of Christ pero sa sumpa iyang giingon baptism kuno na. Oh, circumcision of Christ, baptism. So mao na. So sa bagong kasabutan doon na gyud mausob. Kay ilisan man ang pagkapari. Sumala sa Hebrehanon City 12, giingon diha nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So kana premise na nga dili tanang pag-usob sa balaod violation. Kay mismo ang Biblia gaingon kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Di ba? Nganong nag-ingon ang maong tudling kay ang nature gud sa balaod dili parehas tanan. Naay tudling sa Biblia nga dili mausob ang sugo o balaod sa Dios. Oh. Pero ato nang sabton kung ayhon natugtuon ang tibuok Biblia referring to the moral law. Kanang balaod nga ang iyang essence moral or divine. Prasa nang ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pagbatunog laing Dios, pamonay moral. Pero kanang sabat sa pagtuong Katoliko, double element na. One is moral, pero ang ikaduhang element ana ceremonial. Ang moral nga sa usa ka semana do na gyud worship. Na gyud adlaw igpapahulay, gibili na sa katawhan sa Dios. Hebrehanon 4:9. Pero gipasabot nga naghisgot naglaing adlaw sa Hebrehanon 4:8. Umo ni atong diskubrihon og unsa na kay dili ra ba explicit sa Biblia nga mabasa nga gibalhin na ngadto sa Domingo. Siguro akong kaatbang na i-referensyang kutloon na nga referensyang Katoliko nga ang Katoliko nag-ingon nga wala gyud explicit sa tupa litra por litra statement ba nga gibalhin ang solemnity gikan sa Sabado o Saturday ngadto sa Domingo. Wala explicit pero implicitly ipasabot aduna. Unya sa tradisyon pod klaro kay na si Pablo naghisgot og tradisyon. Dili tanang tradisyon supak siya. Kay gani ang practices sa mga apostoles o Kristohanon gitawag ng tradisyon gyapon. Ikaduhang Tesalonica 2:15. Unya kung maghisgot og tradisyon kadto ng mga gawi nila nga ang uban nasulat kini na sa Biblia. Pero ang uban wala na. Oh, pero saan ang pag-ingon lagi nga ibalhin na ang solemnity ana gikan sa Saturday ngadto sa Domingo gihisgotan na sa tradisyon. Ang prueba na referensya ang akong gutloon si Ignatius of Antioch, no? Disipulo ni San Juan. Wa ni sa Biblia kay naman ni tradisyon. Pero sa ubang kuan bisan sa Wikipedia mabasa ning niya, okay ning giingon ni Ignacio, no? Those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, ang Sabbath nga gipasabot diri kanang Saturday, but living in the observance of the Lord's day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. Letter to the Magnesians, sulat ni Ignacio, ikatulong obispo ni sa Antioch, disipulo ni San Juan. Dahil sa iyang sulat pod nga mabasa na to nga gikutlo da sa chapter 9 Anti-Nicene Fathers volume 1 page 62 to 63 epistle to the Magnesians gapon napod siya gipamulo nga ingon ani, let every friend of Christ keep the Lord's day as a festival, the resurrection day, the queen and chief of all the days of the week. O kani mo gani proof nga kanang Lord's Day sa pinadayag nga giingon ni Juan nga nagsimba siya o nadiya sa espiritu. Daghang hubad sa nga sa Biblia na Sunday. Wa ko kita gahubad nag Saturday. Gawa sa interpretation sa Adventist. Mere interpretation lang. Gibase sa Mark 2 nga tungod kay Lord ang Ginoo sa Sabat, sabto na dayon nga kanang Lord's Day sa pinadayag Saturday, which is wrong. Kaya kung atong hayuog tuod ang Biblia, adunay tulo ka gipasabot nga Lord's Day. Di ba? Una katong Jewish Sabbath, di ta mosupak ana o kanang pagbalik gali sa Ginoo gitawag ko nag Lord's Day sa panudya sa general judgment. Unya kanang Sunday nga Domingo mo nay wala mahibaw isa kung
kanang katbang. Gani kung gidala niya iyang Living Bible, kay balo man siya na nga kanang Sunday gitawag og Lord's Day. So 1 Corinto 16:2. Di ba? Ako man kay nang gikutlo sa among debate ni Brad Sumilay, no? Nga kanang Lord's Day sa pinadayag 1 Domingo na. Di ba? Domingo na. So gipasabot lang unya nagsimba. So kung atong sabton sa logic, so di ta kaingon nga heresy ning kang Ignacio. Kay mauyon sa gipamulong ni San Juan sa pinadayag 1 nga nagsimba kuno siya sa adlaw nga sa Ginoo nga gipasabot Domingo. Di ba? So kung atong sabton ba ang history, uy daghan pa mga masulat sa Biblia sa tradisyon. So nahisgutan man na siyang disipulo. So sakto ang Katoliko. Kay nauyon ang gisulti ni Ignacio sa gipamulong ni San Juan nga nagsimba kuno siya sa adlaw Domingo. Sa pinadayag 1. Niya kung iyang basahon ang mga teksto sa Biblia nga si Kristo nag-respect sa adlawng Saturday, di man ta ikalalis anak kay ang termino sa daang kasabutan kamatayon ni Kristo, taman sa kamatayon ni Kristo. So before that, may katarungan nga si Kristo mo respect gyud og Jewish Sabbath. Di ba? Sa 60 segundos. Hudiyo man si Kristo. So bisan pag pamasahon na niya tanan, di man ta mosupa kay ang katikisim nag-ingon never fails to respect si Kristo sa Jewish Sabbath. Kay Mateo 5:17 wala siyang magguba sa balaod ni Moses. Pero dili na but pasabot nga dili matapos ng balaod ni Moses. Di ba? Sa Colosas 2 giklaro ni Pablo diha nga gitapos na, no? Di ba? Mo na nga di na ta mutugot nga sawayon patagon siya atong kanon. Giapil gali ng Sabat kay kanang Sabat lagi double element. One is ceremonial ang pagpatunong pero ang moral diha nga nagyoy adlong ipapahulay og na-transfer na sa Domingo. Wa na ko igong panahon kay wa na ko oras. Daghang salamat. Salamat kay Bert. Og atoy atag sa kining Seventh-day Adventist ang 5 minutos nga mga pagpangutana. Salamat, Mr. Moderator. May alam ko sa pagpangutana sa tao. Negative man ko. Sa debate, negative man ko. Ang akong pangutana, maulang ni. Imo manggi pamatud-an nga ang pagbalhin sa adlaw, solemnity sa adlaw nga Sabado, ngadtos Domingo, uyon sa Biblia. Imo guning barugang uyon ko sa Biblia na. Okay, sumala sa bag-ong kasabutan. Okay, salamat. Kay uyon man sa Biblia, na mabasa. Yes, implicitly sa Ebanghelyo ni Kristo gahatag mong siya authority sa iyang iglesia. Kanang binding and loosing, pagdili og pagtugot. Gani kanang gahuma dili na singular, dili lang kay may tungod sa pagtiwalag, apil gali ng pagpagmasaylo og sala nga ang Dios ray makapasaylo og sala pero iya po nang gihatag sa mga authorized preacher. Di ba? So apil na ng pagbalin sa solemnity of the Sabbath. Kay matod pa din mo, naaman di ay. Pwede nga imong basahon nga ang adlawng Domingo gibilin alang sa katawhan sa Dios. Sanglit naman ko'y mabasa nga Sabado gibilin alang sa katawhan sa Dios. Ang Hebrehanon 4:9 dili gyud na specific nga 70 of the week. Hinon tingali na yung mga translation ana. Pero kasagaran translation nga gibilin ang adlong ipapahulay kay ang moral lagi essence anang adlong ipapahulay padayon dili na mawala. Ang pagpatunong lang sa adlaw kay para sa understanding pagsabot nga Katoliko, ceremonial man gud pagpatunong. So mao nang gibalhin sa iyang authority. Sunod pangutana. Imong gigamit man gyud ang Hebrehanon 4:9. Unsa may imong nasayran diha nga gibilis katawhan sa Dios? Sabado, adlaw Sabado, adlaw Domingo. Naay hubad nga gahisgot ng Sabado pero ang exegesis gud ng Sabado dili na sabton lang gyud nga 70 of the week. Mahimong sabton na nga pahulay. But pasabot na gihapoy pahulay. Pero sa bersikulo 8 nag-ingon nga lain nga adlaw, lain nga adlaw. Sunod pangutana. Nahibalo mo daig ka nga na ay babasa nga gibilin nga Sabado. Ngano man gasupak-supak ana? Kay ang among pagsabot dili pareha sa inyo. Ang among pagsabot nga naa gihapoy pahulay. Pero lain na kunong adlaw gipasabot sa bersikulo 8. Sunod pangutana. Matod pa nimo ang among pagsabot di para sa imo. Yes. Kining pagsabot sa Biblia nga Sabado gibilin unya imo Domingo. Asa may nahiuyon? Ikaw ako. Gibilin lagi ang adlaw ipapahulay kay sako nang giingon nimo ang Sabat double element, moral. So ang moral essence sa Sabat padayon wa nagiguba. Ang giguba diha ang ceremonial essence lang ang pagpatunong. Kay landong magutong karaan Jewish Sabat matud pa ni Pablo. Kung mabasa nako sa Biblia Hebrehanon 4:9 nga ang gibilin sa katawhan sa Dios Sabado og 7th day of the week.
Dawaton, di mo kapindihan. Now, mahimo siguro mabasa na sa translation nga imong giandam. Pero kung moadto ka sa Greek, ato nang cross-examine, ato sa nang cross-examine kung kuan ba literal translation. Kay sa paraphrasing good allowed man gud ta mo insert og interpretation. Pero kasagarang huba dili gyud na 70 of the Sunod week. pangutana. Sunod lang pangutana. Nihiskot man ko ka Greek. Mangutana lang ko nimo, kabasa ka Greek. Now, nara po kay mabasa gamay, dili tanan kay wa man ko gatuonan na. Unsa man ang pulong Sabado sa Greek? Ang isa unsay kanang pasabot Unsay nimo? Griego sa pulong Sabado sa Greek? Pulong Griego so dili ko ka exact kay reviewon ako na either sa baptismos or basta ka it seems ana nga ang kahulugan na rest. Oo. Nihisgot magag sa baptismos, murag nakatulong man ka. Ang pangutana, kini bang sa baptismos sa Greek, 7th day of the week or first day of the week? Now, depende sa imong pagsabot ana kay kana god mayong sa baptismos adlaw nga igpapahulay. Oh, sa Hudiyo na Saturday yun na watilalis. Sunod pangutana, kung mabasa ako ang word sa baptismos, 7th day of the week, dawaton nimo Now, sa ako nang giingon nimo kung ang imong translation 70 of the week, that is paraphrasing. Kay bisan pag tun-an nato na og ayo daghang mga translation wala gahubad nag 70 of the week. Bisan diri sa Mayong Balita Biblia, King James Version, sa Good News o Revised Standard Version wala na gahubad og 7th day of the week. Gipasabot lang nga igpapahulay. O nagyapoy. Katapos ang pagutana. Okay, sunod pangutana. Kay imo mang giingon nga ang mabasa nga Sabado nga gibilin alang sa katawhan sa Dios Hebreo 4:9 paraphrase. Pwede ba nga ang imo ipakita ang imong version karon or translation nga Domingo gibilin nga dili paraphrase? Now, sa ako nang giingon nimo, dili explicit ang akong ipasabot no, litra por litra. Nagpasabot lang nga naagyapoy adlaw nga igpapahulay. Nya gipasabot nga lain ang adlaw sumala sa bersikulo 8. So dili nimo na makita diha litra por litras Biblia ang gibalhin nag Domingo kay dili na mabasa explicitly. Sa tradisyon giklaro na sa referensya nga akong gibasa. Okay. Okay, napupos na ang 5 minutos nga Sayang. cross-examine mga kasama rin na ito ang isunod ang kining SDA sa iyang pagtuis, pagbungkag sa gitapok ni kasamang Shelbert. Okay, salamat kay Mr. Moderator. Ang akong katungdanan negative sa tema. Di na ni angay tuison kay tuis naman daan. No? Kaning timaha mga kaisunan 30 gong tuisa. Di na po ni angay bungkagon kay wa man po nakatapok. Unsaon unta niya na pagtapok. Tuganan ako na akong kaatbang nga angay mutapok gani siya pamatod-an ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat ngadto sa adlaw gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo o yun sa ebanghelyo nga gitudlo ni Kristo sa bag-ong kasabutan. Sumala sa Biblia og referensya kuyaw ni nga punto. Iapil pas Kristong ni uyon. Kay ni uyon man dahil Kristo, si Kristo mismo gabuhat. Mura po ni uyon nga gabuhat. Nianggon siya, wala sa Biblia mabasa. Giyon sa man siya pagsaguro na kaniuyon si Kristo nga man ay mabasa. Basta gisulat ni Kristos Comics. Niya diri gasulti si Ignacio. Dili dahil si Kristo ni uyon si Ignacio. Asa ba akong bungkagon, anak? Sa sunod, Brother Benita, sa akong tambag ni Mos, debate bitaw. Affirmative manggugagod. Bibali kang uyon si Kristo, paningkamot ko din taon nga si Kristo niyon. Birit, akong babatod-an, akong balhinon ang kabalaan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Pero ang imong gigamit, si Ignatius. Now, karon, niabot siya logic. Pero akong gibana-bana, di man na logic, magic. Anong magic? Kanang butang wala sa Biblia, o niya imo'y pamatod, magic man na. O niya, naangkon siya, ang imong, basig doon na kayo mabasa nga, Sabado nga, Hebreanong 4:9, pero para press mo na, nangutan ako, na imong dili para press, Sunday. Siya, wala. Amay, paning ako, kanay para press, sa sunod pangita po imo. Atong basahon. Sa Biblia, base po rin sa sabarista ni. Catholic Trade School. Cagayan de Oro City, Arsobispo SJJ Santiago, Arsobispo sa Cagayan de Oro City.
basta arsobispo, katoliko man na. Atong basahon niya. Pagkutanon nato ni SGD Santiago sa arsobispo. Dunay gibilin nga Sabado kung pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kay ang mosulod sa maong Sabado, kinahanglan mo pahulay usab sa iyang pagpamuhat sama sa pag-undang sa Dios sa iyang pagpamuhat sa adlaw sa Sabado, sa adlaw nga Sabado. Ambot laman og asay labaw aning Ignatius og kaning Dios. Ang gibilin sa Dios sa iyang katawan Sabado, pero nisman ni Ignacio Domingo. Dayong aron ang tema mulig-on, giuyohan na ni Kristo. Ako, maniguro man ko ba? Sa sunod nga stand, di ko kabasa siya nga, makabasa na si Kristo ni ingong iyang ibalhin ng Domingo nga ito Sabado. O Sabado nga ito Domingo, di ko, sure ko na. Atong basahan, basig ni Sabado dili 7th day. Gamay ran eh. The New Testament, Good News Bible. Hani maayo ning balita. Di ni daotang balita. So nang daotan ba ang balita nga di mao? Ang basahon lagi. Wala di basahon. For it is, however, there is still rest remain for the God's people. And this rest day is the 7th day. Seventy man. Tala na ba nilang libro? Catechism for the Catholic Church. Kaya klaro. Pope John Paul II. So, Ignacio na. Supakan bukain si Ignacio sugot. 583. Klarohon. The Gospel reports many incidents that Jesus was accused of violating the Sabbath law. But Jesus never fails to respect the holiness of this day. Asa may tinuran eh, si Pope John Paul II o si Ignatius. Basing na convert na malago ni si Pope John Paul II kag Seventh-day Adventist ani. Or basig nagpamatuod na ni si Fernando si Pope John Paul II kan ano si Ignatius. The essentials of moral. It is a moral sin of violating the Sabbath day. It is a mortal sin of violating of the Sabbath. Mortal sin? Hindi ko basta sa Sabado, mortal sin. Asa mo tayo ng mortal sin? 32. Unang nahadlok yung ko ikala paglapas sa araw sa Sabado, dito ko masukot malino na. Onsay sala nga mortal sin sa pahina 31, 32 ang nakasala sa mortal nga sala mahiagom sa impyerno. Kasi pabarong paganin sa altaat pagro nga balhino mo na sa bulungan sa bulungan. Taabot ng impyerno ang tangunas. Wala. Last na. Wala. Sa 60 minutos. The 10 Commandments, page 84, page 85. Nagingon, Jesus and His family sa matod pa nila, faithfully observe the Sabbath. He went in the synagogue every Saturday. Sa ito pa, ano yung mga libro nga igsoon, puros ni Katoliko, sa balista ani, libro nga sa akin. Sa Biblia, di ko pa niamo, nalita mo pa niya ako. Ganyan. Mag-doktor ni Angkong Kaatbang, mag-examine kaya mag-examine na ni Dr. Raman. Okay, napupos na ang 7 minutos nga pagbungkag sa kitapok-tapok niya sa CFD. Atong ihatag ang 5 minutos ang pagpangutana gikan sa Roman Catholic Church.
Brad Bart? Okay. Ang akong unang pangutana, Brad Mitch, sumala sa among basahon nga imong gikutlo nga ang pag-violate sa Sabat mortal sin na. Asa mabasa sa Biblia nga kanang pagbalhin sa solemnity ana gikan sa 7th day of the week on Saturday ngadto sa unang adlaw semana nga Domingo. Asa mabasa nga violation na? Oh, Hmm. gusto ng apunta na. Asa mabasa nga balhinon? Violation. Violation ang asa mabasa sa Biblia nga violation? Ako na basa. O di pa violation, di gud unta ibilin ang Sabado sa katawhan sa Dios. Wala ebidensya. Basta gani ibilin, violation o ibalhin. Kaduha. Salmo 119, 151, puro na bagunin na imprimatur ni akong Biblia eh. Apan dool ka kanako o Dios og dili mausab ang tanan mong mga sugo. Manang ay balhin-balhin na lagi kay og imong ibalhin dili na mao nang gibilin. Tanawa gibilin sa Dios Sabado. Imong gisto sunod sa Ignatius di dawat ka sa Domingo. Napaluwar ka Ignatius. Ikaduhang pangutana. Ang tanan bang ang pag-usaba sabton ba nga sayop tanan kay kana laging circumcision o tuli. Yun lang mayunan nila. Dayon sa Christianity ron, ang atong entrance kana mang bunyag. Pangutana Di ba? O lagi o. O sabton ba na nga sayop po na kay nausab na lahi sa karaan? Okay, salamat kaayo. Mo ko nagpanguta na pa mo ko dire nagsisko. Ako ta naghisgot dire tinuli anay. Ang atong hisgot dire wa man po nabasa sa Biblia nga ang atong gibilin diha ninyo sa katawan sa Dios nga dili tuli. Wa na. Sabado sa ayo sa kapistoli mag-ato pong tapik ka lang kaysa way tuli na to ang susunod nga debate ang akong tubag mao ni siya kung pwede pang balhinon ang adlaw Sabado dili unta ibilin alang sa katawhan sa Dios Domingo na unta ning ibilin kay balhinon mo dahil eh mao bitaw nang nahitabo nga mura ni gibilin sa Dios nga inyong gibalhin Lagi ang ako pangutana lagi nimo asa mabasa nga ang pagbabalhin sayop kay mo man ninyong doktrina god. dili na doktrina na mo for your information. Pagtulunan. Di po na pagtulunan na mo. Pagtulunan sa Biblia. Kaya pagtulunan ng doktrina mo naman. Di man na mo doktrina di pagtulunan. Ne, ito bag. Maumang gani nga violation kung balhinon kay ebidensyang di ipabalhin gibilin alang sa katawhan sa Dios. As long nga naay katawhan sa Dios gibilin og Sabado. Ambot lang nimo mo apil bakas katawhan sa Dios udi. Asa mabasa nga dili ipabalhin? Okay, mutabag na ka. Maumang gani nga di gyud na wagod na balhin kay nagibilin kay gibalhin pa ni wa na gud untay nabilin. Katawa na. Ako pangutana limit. Pareha magposte. Kung gibilin ang maong poste diha nga giugbok, di ko na mabalhin. Ang akong Pakita gyud sa pakita. Busa dunay gibilin nga Sabado kon pahulay alang sa katawan sa Dios. Kaya ang musunod sa iyang pahulay, muundang manusab sa iyang pagpamuhat sama sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat sa adlaw nga Sabado. Mao nang wa gyud na nabal. Sunod ka pangutana. Okay, ang akong pangutana Brad Mitch, asa mabasa nga dili ipabalhin? Maubita na akong tubag. Gibasa na nga ebidensya nga di gyud pwedeng balhinon kay iyang ibilin ala sa katawan sa Dios Sabado. Kung ipabalhin pa ibalhin man ni Kristo, ang Hebrewanon wa na sa Kristo ani dito na sa langit. Mingon na kantas Pablo. Gibilin ala sa katawan sa Dios Domingo na. Wa gyud mabasa na. Ang imong gisaysay, imong interpretation. Dili. Among ipangayo asa mabasa nga dili ipabalhin? Okay. Niara mga igsoon, ang akong tubag higala mao ni ebidensya nga di gyud angay balhinon kay mao'y gibilin alang sa katawhan sa Dios. Tila na. Ngano mang likon nga ebidensya nga di gyud pwedeng balhinon kay gibilin. Diba? Okay, salamat. Sunod pa na. Okay. Now, Tapos ang pangutana. sumala sa Mateo 18:18 nga ang iglesia gitagaan og authority to bind and loose pagdili og pagtugot. Kana galing gahuma ang background ana una giingnan ana si Pedro. Ako ni mo ni pangutana, ako sang gi-premise. Okay. Kanang gahom nila ang simbolo ana Yahweh, daghang Yahweh. So nagpasabot nga daghan sila og authority gihatag. So
pag ingon ni Kristo diya sa iyang iglesia, sa iyang mga authorized persons, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Nakaron kay historically kining grupuha o yun manggali ang mga iglesia ni Kristo ani kining Katoliko na sumpay man gini sa apostolis pero para nila apostate na. Pero uyon sila nga nagpadayon. Pangutana, Bart. Gitagaan man siya authority nga ang inyong idili og itugot idili og itugot usab sa langit. Sa Council of Laodicea gidugma man ang pagbalhin ana. Base sa giingon ni Kristo nga ang inyong Unsay pangutana, Bart? idili og itugot ang pangutana. Sayop ba ang giingon ni Kristo nga gitagaan niya og gahom ang simbahan ana? Pertigong, hustoha si Kristo, pertigong, sa iyo pa ang Concilius Laodicea. Ngano? Efeso 5:24, kaamang iglesia kinahanglan magmasinugtanon kang Kristo. Si Kristo kada adlaw Sabado mo adtog simbahan. O niya, o sa sayop sa Laodicea. Tungod kay ilang gibalhin ang sugo sa Dios, katumanan siya sa Daniel 7:5 na usa siya kataong malinapason. So, simple lang kayo pagod. Okay, natapos na ang cross-examine nga 5 minutos gikan na sa kining Roman Catholic Church og atong ibalik sa kining affirmative side ang pagpabarog. 5 minutos gyapon na. Okay, dagang 7 minutos. 7 Okay. minutos, okay. Okay, now akong unahon tong Daniel City 25. No, murag na-strange ko kay sa daghang tulmanon ni Brad Mitchell karon pa niya gibalik ng Matthew City, Daniel City 25. Now ang Catholic exegesis ana ang gitumong ana dili na panahon diri sa Christianity, panahon sa sa Judaismo. Kung nagbasa siya history mga komentary ang gitumong anang Daniel City 25 mao si Antioco Epiphanes nga katugod si Antioco Epiphanes ang gusto ato paganismo. Wala niya gitahod ang balaod sa mga Hudiyo. So mao to. So iyang gilapas, wa siya motuwa ng Jewish Sabbath ug any practices sa mga Hudiyo. Siya ang gitumbok ana. Sumala sa history. Dili na gitumbok niya about Christianity. Kaysa Christianity doon na gyud mga kausaban. Pero sa ko lagyan ng tuli, giundang na nila. Ipasabot ni Pablo sa Colosas 2:11 ug 12. Bautismo naman na. Oh. Dayon kana ganing ilang silot sa makalapas sa adlong igpapahulay, batuon mo kahangtod mamatay, dit penalty physical yun, pero pag abot ni Kristo giusab man na. Di man si Kristo daghan siyang gipang-usab gani, di ba? O kana ganing kanang divorce, o gibawal magid unta na, pero sa panahon ni Moses kinaaman sila authority anang binding and loosing, nitugot na lang siya divorce tungod sa kagahig ulo. Pero pag abot ni Kristo, giluagan na pod. O, ingon na, undangan ng inyong pagtugot sa divorce kay dili na mao. O, so, giusog niya. Di ba? O, then kanang uturin ni Kristo sa pagdili og pagtugot, dili raman kay siya gawid ana, iya man ang gihatag una ni Pedro. Gitugyanan niya si Yahweh. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh, siging hiriyan sa langit ang imong idili, diri syuta idili na ko sa langit ang imong itugot. O, si Kristo, si Pedro dili man kay siya ray mangulo sa iglesia na may kauban niya mga apostoles mao nang gisubli pag yun na pag ingon diya sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. Now kung pananglit mo basa tag Marcos 7 hangtod sa 8 nga gisaway ni Kristo diha kanang mga tao nga managhimog kaugalingon nilang tradisyon, naghimog ilang kaugalingong balaod, dili na mo igo sa kanang pagbalhin sa Jewish Sabbath, no? Nga gibalhin sa Lord's Day kay ang context anang Marcos 7 nga to sa 8 ang gitumbok ni Kristong wala tahura nga balaod diha sa napulo ka sugo sa mga tao diha. Kadto man ang pagtahor sa ginikanan kung basahon ng Marcos 7 hangtod sa 8 kay mingon man gud sila nga kining among ikatabang sa among ginikanan dili na mo na ihatag sa among ginikanan kay amo ning ihatag simbahan. O ilang gi-reject katong balaod nga tahoron ng ginikanan. Kay kinahanglan mo tabang gislas ginikanan. Wala man gisgot og igpapahulay diha, no? Ako lang ning giapil kay gisgutan man gud niya atong miagi ba, no? Kay sa Biblia god ang iglesia naagi authority sa pag-usob. Sa angay usbon kay ang Sabat lagi doon na siya ceremonial element kanang pagpatunong. Kay kung wala pa na ceremonial element ng Sabat, nganong gihisgutan na ni Pablo sa Colosas, nga gihisgot sa mga ceremonial. Timan sa tanang moral law, na pulo kasugo, nganong kana ramang yung Sabat gihisgutan ni Pablo sa Colosas.
Kay sakto ang Katoliko naa na siya is ceremonial essence, kanang pagpatunong sa adlaw. Nga mahimong usbon sa mga otoridad. Kay naaman si authority to bind and loose. Munang sa Council of Laodicea, para niya violation to. Pero dili siya moingog violation tong council gapon sa mga obispo nga gihukman pila ka basahon ang New Testament katong Council of Hippo o Cartago. Kay ang tinuod daghang kayong sinulat ang mga Kristiyano. Pero gakanonay sila, gideklara nila nga ang New Testament 27 lang. Wala na mahitabo sa mga apostolis. Ang ilan ng mga saksisor, nganong gibuhat na sa mga obispo, bisag wala na gibuhat sa mga apostolis. Kay ang authority lagi sa mga apostolis, mapasa sa mga obispo. Kay kanang katungdanan god, mapanunod ba na? Sa mas katungdanan sa presidente, ang makasunod anang iyang katungdanan, iyang authority, musunod nga presidente. Oh, ang mga apostolis na sila authority, pero wala pa sila magdeklara pila kabasahon ang Biblia sa ilang panahon. Ang deklaraan na ang mga obispo na nga ilang sumusunod. Kaya naalagi sila authority to bind and loose ang pagdili o pagtugot. So ilang mang gideklara nga 27 books lang. Premise niya ang New Testament. Niuyon manggali mo mga Seventh-day Adventist, bisan pag Iglesia ni Cristo tanang nagtuo sa Biblia, niuyon mo nga 27 books lang ang New Testament. Kaysa may gaingon ana mga obispo. Kaya naa sila authority. Unya karon pag abot sa Council of Laodicea nga di mo musugot nga parehas man ang mga obispo. Oh, na karon unsa may premise nato nganong mutuo tag council? Una katong council sa Jerusalem. Di ba? Ano nito man ta ato? Kay naa sila authority to bind and loose. Ni ato higayuna noon gidili pa nila ng pagkaugdugo. Pero temporal restriction kay di man na universal law. Ako lang sample. Pero mahimo bang maka-abrogate ang mga later authorities? Ana mahimo. Kay kana bitong mga magbabalaod nato, pwede man nila usbon-usbon nila mga balaod, di ba? Atong mga congressman. Oh, depende sa ilang authority o asa ilang panahon. Ang atong premise ana. Oh, ana ko'y panahon, sorry. 60 segundos. 60 segundos. So mao na kanang Mateo 16 o Mateo 18, 17 hangtod sa 18-19, klaro ka ina nga statement ni Jesus Christ nga kanang mga konsilyo sa iglesia binding sa langit. So any council sa iglesia, wa man siya mo tahod sa Council of Laodicea nga gani mabasa man ang Laodicea nga na-Christianize diri sa Biblia. Oh. So but pasabot wala niya tuhoy ang ebanghelyo ni Kristo nga ang mga obispo o mga otoridad na ay authority sa pagdili o pagtugot kay nisupak man siya ana. Kay ingnon man niya violation ng pagbalhin anang solemnity. Nga wa may mabasa sa Biblia nga violation na. Okay, nagkasalamat. Napupos na ang ikanawang pagbabarog sa Catholic, Roman Catholic Church. O gato na siyam ihatag ang 5 minutos nga mga pagpangutana. Okay, sunod pangutana. Unang Unang pangutana. Sa imong ikaduha ka barong, na kay nabasa nga giuyonan ni Kristo ang pagbalhin sa adlaw Sabado ngadto Domingo ang pagkabalaan wala. Okay, sa ako na laging giingon Brad Mitch, explicitly wala. Pero gipasabot tungod sa iyang authority. Nga ang mga obispo na panunod nila ang authority sa mga apostoles kanang pagdili ug pagtugot. So kay ila man yun ang gibalhin. Sunod pangutana. So approve sa langit. Sunod pangutana. Matud pa nimo explicitly wala. Ngano man kagapabilin anang wala man dayta? Mao lagi ang Biblia god na dili kay explicit lang. Nehemias 8:8 ilang gisabot sa tupana ay implied. So magtuon tag Biblia both explicit ug implicit. Sunod pangutana. Buot ba nimo ipasabot nga mangumbirser ka sa mga tao nga mopareha nimo nga mopabilin sa wala? Tato ba ka lang ha? Buot pa nimo ipasabot nga mangumbirser ka sa mga tao nga mopabilin tas wala ug atong biyaan ng naa? Okay. Tubaga. Muhatag kong premise ana ha. Pero sagod ano pag-ingon nga sabadista ba ang mga Kristiyano? Litra por litra, di yung kabasa sa Biblia na. Pero imo nang ipasabot nganong sabadista. O ingon na nara ang point diha. So ingon na nganong okay sa ebanghelyo ni Kristo ang pagbalhin kay ang iyang mga authorized persons, mga obispo, apostolis una, gitagaan niya authority nga ang inyong idili nako sa langit, ang inyong itugot. Unya ambot pasabot ana kanang ilang mga konsilyo kay kanang konsilyo tigo man na council. Sa Council of Laodicea, ilang man yun ang gibalhin. Sunod pangutana, Bert. Sunod pangutana. Pabilin magukas wala. Ningon ang inyong pare, si Albert Smith, Chancellor Park Diocese. A Protestant would follow the Bible. They should worship God on Saturday, on Sabbath day. But in keeping Sunday,
they are following a law of the Catholic Church. Gusto ni sayo. Well, wa man ko kabasaan nga statement. Now, mahimong sa iyang statement nakasulti siya na, di ba? Kay mo man gyud na litra por litra mabasa sa Biblia nga kanang Saturday, Jewish gina, kanang Sabat gyud na siya. Oh, dayon kanang pag-ingon po niya nga ang pagsunod sa Domingo, nagsunod sila sa balaod sa Iglesia Katolika tinuod man na, wa man tay musupak anang na. Sanod pangutana. Bot ba nimo ipasabot nga uyon di ay ka ni ini nga statement nga kaning mga protestante karon nga Sunday keeper inyo na follower. Mahimong ana siguro gyud. Perti makita na gero. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay sa tradisyon, Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod pa nimo basta konsilyo angay respetuhan. Yes. Sunod pangutana. Unsay sala ba ang pagsupak sa desisyon sa konsilyo? Kung official nila, council, general council, yes, Sala. kay imo ang Dios man gyud imong gisupak ana, kay gitagaan gug authority ng council. Sunod pangutana. Sa Biblia mabasa man sa Mateo abuhat 15:28-29 nga giuyunan sa Espiritu Santo uban sa mga apostoles nga gidili ang dugo, gidili ang pakighilawas, gidili ang paghalas mga pagkaos mga Dios-Dios, pagkaos mga Dios-Dios, gidili ang mga natuok. Girespetuhan ba ni sa inyong konsilyo o gisupak? Sa ako nang giingon nimo kaganina sa akong pagparehag sa barog nga ang balao dili parehas og essence. Ang moral essence ipadayon na ang ceremonial essence lang. Okay, sunod pangutana. Ang gimoy Imong gisulti ganiha nga basta konsilyo ang respetuhan. yes, Unya, ang musupak sa konsilyo nakasala. yes, kay Niadtong tuig 55 AD, giusab man sa mga obispo ang konsilyo nga desisyon sa Jerusalem. Ingon siya sa Fernandez Katinawan dos. Sa hinay-hinay ang iglesia giusab, gikuha na ang pagdili sa pagkaog dugo o ang gipabili na lang ang Pangutana, Brad Mitz. Sige. Wala pangutana. Sige. Sa hinay-hinay, giusab sa Iglesia Katolika ang desisyon sa Konsilyo sa Jerusalem, giwala na ang pagkaog dugo ni adtong 55 AD. Yes. Nakasala sila wala? wala sila makasala. Kay una kanang pagdili sa pagkaog dugo dili na universal law. Pangutana. Ati sa upo ko human. Palata, Brad Mitz. Dili na universal law na dili pagkaog dugo. Palata. That is Jewish lang purely. Kay bisan pa gani Palata, Brad Mitz. Human. Okay. Wa pa naman. Bisan pa gani sa daang tugon, proof na nga dili na universal law. Kay nagali panahon nga kanon na nila Levitico 18. Now, kana ang rason kung ganong gidili pa na nila in respect sa Jewish custom. Yes, Sa Jewish custom. Palata sa kajat. Pero kay naaman sila authority parehas sa mga apostoles, so pwede po na nila i-abrogate. Okay, sunod nga Sunod pangutana. pangutana. Asa mo yun ang insakto ato ganiha sa imong tubag. Ingon ka ganiha, basta desisyon sa konsilyo, respetuhan. Yes. Og supakon sala. Yes. Karon di na pa pwede supakon. Asa mo insakto Yun na? lagi. Sa ilang panahon, pananglit natawo ko panahon sa mga apostoles. Kaysa ang among authority sa una mga apostoles man, so dito may mo follow nila. Pero ang ilang authority mapasa magud sa successor. Karon ang atong sundon si Duterte dili si Aquino. Di ba? Okay, katapusan ang pangutana. Sunod pangutana. Bot ni may ipasabot nga mo na hinungdan ang inyong doktrina karon way klaro katungod kay ang mga desisyon sa konsilyo wa klaro. Dili sa among pagsabot dili na way klaro. Kay panahon-panahon maguna, dili magparehas ang atong panahon. Ang Constitution 1986 o before pa na mahimong lahi na karon. Kay depende man sa atong mga leaders ron na naman gipang-revise. Okay, natapos na ang 5 minutos nga cross-examine o gato daw sabi hatag sa kining Seventh-day Adventist ang 7 minutos. Salamat kayo. Na dili magkaroon ni pagbungkag. Sige. Okay. 7 minutos. Ana na ang akong kaatbang, ako na pong nakita mga kaigsonan nga naluoy ra pud ko. Nanong naluoy ko. Niyan ko naman siya nga wala gud ay ang iyang tema mabasa sa Biblia. Mo bitato ko niya, pabilin ka nang wala. Siya, mo ay pabilin kay wala, kay explicit mong wala. Ang nahitabuan ng mga kaigsonan o higala, ang iyang gisupak, ang iyang gituman, ang wala. O niya, tanawa, kamo karon, nakaduog na mo niya. Insakto ko nang isulti sila pare. Nga ang tanan nga nagbantay adlaw Domingo ilang sumusunod mo pamahawa mo na inyong mga reliyon oy. Kakawa na. Dili man ibinuang.
Mahimog yun. Ano yan? Karon mo, sugot na mga anak. Sige mo bihas katoliko, sige mo atakis katoliko niya, sumusunod naman tayo mo niya. Pero namot ko ganiha mga kaigsuunan ni Brother Bonitas. Namot ko. Basta konsilyo sa mga obispo tumanon. Kaya ang pagsupak sa konsilyo sala. O kita'y mo supak sala, pero sila mo supak-supak na di sa. Napay hustisya na. Tanawa, ebidensya. Sa to'y 49, matod pa nila ha, ang konsilyo sa Jerusalem, ilang ipitsahan nagdili si ang mga apostoles kaubas Espiritu Santo, kuya, una kaya nagbi-Espiritu Santo. Buhat 15:28-29. Nadili pakanon og dugo, dili makighilawas, dili, unsa pa? Mukaon sa nga tuok, dili pod mukaon sa gihalas Diyos. Gitangtang ang dugo. Pagkan 55 AD. Di karong salamatod pa niya. O na kamo mga Katoliko na minaw, ayaw mo sunod anang nagsupak-supak sa konsilyo. Buhat 15:28-29, klaro na. Nya tanawa ha, ang buhat 15:28-29, siya man gud kay una-una. Wa man estima ba? Pagpalikod lang niya kuno nga respetuhan ang konsilyo sa Laodicea. Pagsiray. Atong basahon mga kaigsuonan. Ha? Klarohon nato nigbasa mga kaigsuonan, kay daghan man gud ang basahon nun dire. Ingon si Socrates Bernanes na dili wala bungkaga ni Kristo ang adlay papahulay. Wala bungkaga, pero ang nahitabo perting gibungkag. Okay. O sige ko din mga kaigsuonan. Convert Catechism of Catholic Doctrine, matod pa din matod pa sa Convert Catechism of Catholic Doctrine, gisulti din which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. O sige ngon, why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Isa lang. Nga mo ni parespetuhan? Nga karon, ang pangutana, opisya. Uyon bas Biblia na ang pag-usap sa mga obispo sa Konsilyo sa Laodicea? Dili. Yun sa ebidensya. Hebrehanon 4:9. Busa donay gibilin nga Sabado kon pahulay alang sa katawhan sa Dios. Tanawa ha? Mo ni giyatakan sa Iglesia Katolika sa Konsilyo sa Laodicea. Ang gibilin Sabado alang sa katawhan sa Dios. Pero sa dakong mapangahason, gibalhin sa mga obispo sa Konsilyo sa Laodicea. Imagine mo ano mga kaigsuonan. Grabe. O niya, matod pa niya, bausap-usap. Daghaning badlungon ang ngayong badlungon ni Brother Bonitas niya. Sulat ni Mount Senior Manuel P. Duitaw, Commission on Biblical Apostolate, Diocese of Dumaguete. Ang ngayon yung badlungon ni Brother Bonitas. Ngano? Ingon siya nga, kinahanglan pwede mausap-usap kay lahi ang kang Presidente Duterte, lahi ang kang Pinoy. Atong tanawon. Tungod ni ini ang Iglesia ni Cristo Jesus nagbaton usab og kinaiyang dili mausab-usabon sa iyang pagtulunan. Na. Brother Bonitas, ato ang Dumaguete. Inaman Senyor, ikaw rin nakabulgar nako. Imo man kong ibadlong. Mas mo nako ha. Sultan, sulat ni Mount Senior P. Duitaw. Biblical, murag pani taas-taas ni abilidad. Commission of Biblical Apostolate, Diocese of Dumaguete City. Tungod ni ini ang Iglesia ni Cristo Jesus nagabaton usab sa kinaiya sa dili mausab-usabon sa iyang mga pagtulunan. Ayaw lagi usab ba? Mubitaw na ngutan ako, asa yung bersikulo nga Ningos Cristo, akong balhinon ang kabalaan sa adlang Sabado ngatos Domingo. Mabasa, kawala. Ug ako nimo, ribol mo na kawala, biya di haoy. Paglimbong meras ka o galing, hibalo kawala, nagpadayon ka. Di ba tinaw? Di ba klaro? Hibalo siyang wala, nagpapilin. Mura ni barog sa wala. Muna ni dipinsa sa wala.
Nya man to basta dili man na Sabado, dili man na ipapahulay man na di man gura 70. Atong basahon pas King James Bible. Nagingon, it is still remain for the people of God. 60 segundos. Ang rest of the seventh day. 70 ba lagi? Mao na mga higala nga ang tema wag yun nakatuwi hakaw. Wag mo nakatuwi hakaw. Munang di ko na ipapaan. Kay wag yun nakabarog. Kung sa sunod gani, o sa Diyos na pagpabarog kayang tema higala, si Ignatius, wag mapusti mo si Ignatius. Sunod gani Brad Bertas, pamatunan na ako kasi Ignatius, kapabor ka ng timahan. Pero wag pa siguro sa lahotay. Sa sunod ay ang pamatunan ko na si Ignatius, obispo sa Antioch, may nagbalhin sa adlaw Sabado nga may nagkuha sa adlaw Sabado nga Domingo. Aw na wag nindot ta kayo. Tingali. Pero si Kristo, ayaw ko mong among si Kristo, was Kristo lamot ana. Dahil salamat o may hapon kanatan tanan. Okay, 5 minutos sa dayatag sa Roman Catholic Church ang mga pagpangutana. Okay. Unang pangutana na ko, Brad Mates, unsay kalainan sa kanang pagtulunan ug balaod? Manisya, ang pagtulunan pwede bugdaon og tao. Ang balaod pwede gihapon bugdaon og tao. May kalainan na sila. May kalainan na sila sa pulong pero maumaw ra gipasabot kay di man na mahimong pagtulunan ug dili mahimong balaod. Sunod pangutana. Ang mga magbabalaod ba walay authority nga mag-usab-usab og balaod? Depende. Kung usbo nila ang balaod sa Dios, wag gyud sila katungod. Kay ang mahitabo ana, mulabaw naman sila sa Dios. So kay depende man, so mahimo mag-usab sila. Pwede ko sabon ang balaod. Salamat. Pwede ko naman. Pwede sabon ang balaod nga hinimog tao, usbon pod sa tao. Klaro. Pero balaod sa Dios usbog tao, munay na kung delikado. Sunod pangutana. Sa Hebrehanon City 12, kay kun ilisan ang pagkapari ilisan usab ang balaod, unsa man kaayo ang gipasabot diri nga dili pwede nga mailisan nga balaod? Daghang salamat. Kay gipangutana ko nimo ana. Kay wa di kinahibalo. Ang gipasabot ana, kadtong balaod nga angay ilisan dili ang Sabado kay ang adlaw Sabado gibilin alang sa katawhan sa Dios. Mubitaw na nga ang nagsulat sa Hebrehanon si Apostol Pablo. Ang nagsulat nga ilisan ang balaod si Apostol Pablo. Ang nagsulat por gibilin ang adlaw Sabado si Apostol Pablo. Manang ayaw pa sa ngilis Pablo nga iyang gusto ilisan ang Sabado kay mo'y gibilin na alang sa katawhan sa Dios. Sunod pangutana. Okay, ako lang balikon akong pangutana ganina kay para nako man matubag no. Okay. Asa gyud babasa sa Biblia nga kanang pagbalhin no? Kanang balaod ba nga padayon man ang ipapahulay. Ang pagbalhin lang sa adlaw, gikan sa Saturday nga to sa Domingo. Asa mabasa nga violation na? Specific pangutana, specific. Specific to ba? Marcos 7:7, basta balaod sa tao mo imong ipulis sa balaod sa Dios, ang imong pagsimba kawang. Nganong nahimong kawang kay sala. Nganong nasala ang Sabado nga balaod sa Dios inyong gipaisla ni Ignacio Mandiayna. Kamoy kasugod ana dahil gi-adaptar sa Laodicea nga mga obispo mao nang perting sala ang inyong pagsimba nahimo na noong kawang. Sunod pangutana. Sala dahil nang kung gi-authorize ka nga imo nang gituman lang. Ang premise katong gingon ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Ang inyong itugot mo na gospel ni Kristo gigamit ng gahuma sa isimbahan. So kay iya man ang gituman but pasabot nagtuo sa ebanghelyo ang Katoliko. Nakaron nganong niingon man kag sala nga igo ramang gatuman ang Katoliko sa iyang authority. So, nga na siya authority sa pagdili og pagtugot. Diyan itubag ha. Matod mo sala ba dai ang gi-authorize? Wago kay mabasa nga ningon ang Ginoo nga ay mga obispos Katoliko ha ako mong i-authorize wago kay mabasa anak. Basahon unta sa nimo usa ka makalusot ang pangutana ha. Wago ka kabasaan sa Biblia. Ang imong pagsabot sa Mateo 18:18 mo'y wa nagkadimao. Kay nga naman og insakto parang Mateo 18:18 dili na unta ibilin ang Sabado alang sa katawhan sa Dios. Sa Hebrehanon 4:9 muni angay mo inuktokan og nahibalo gani ka. Sunod ka pangutana. Na ang imong gidepinsaan walay mabasa. Kana ding pag-ingon nga ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot usab dili din na paghatag og authority tungod lang kay dili mabasa ng pulong authority. Mutubag na ko ha. Minaw. Ang giingon ha, ang inyong gidili. Di gani mo mabasa na nga nagingon ang Ginoo ni Mateo 18 nga ang inyong gidili mga obispos Katoliko ha. Di ko na mabasa. Unya mismo kamo nagsupak ngano?
ang gidili sa mga apostoles sa konsilyo sa 49 AD nga dili pagkaong dugo gisupak sa Katoliko pagka 55 AD kamoy maglalapos sa mismo sa mga ka-apostoles. Sunod pa ko tana. Ang kanang pag-ingon ba nga gisupak kanang council sa Jerusalem, bot ba ipasabot nga wala mo tuo ang mga obispo nga gidili to sa ilang council? Tubag na ko. Oh? Ilhanan sa ilang pagkasupakan. Kabalo na kung silang giubalas sa Espiritu Santong gidili ang pagkaong dugo. Muna ebidensya nga kanang inyong mga obispo supakan. Katapos ang pangutana. Okay, ang katapos ang pangutana, giingnan naman kanako nga ang ang pagrason sa pag-dili kay girespeto ang Jewish custom pero dili to Jewish law. Karon kay ang authority lagi sa mga apostoles napasa man nila og nakahukom sila dili lang gali kay Council of Florence Pangutana, Bart. bisan sa Nicea ikaduha. Ilan ang giingon nga undangan na ang mga Jewish custom. So meaning undangan na tong pagdili sa pagkaugdugo. Ngayon ana, ilan laging authority ilang gigamit. Oh, kay ang authority sa mga apostoles naa naman nila. Uy, ang anong dili man Pangutana, Bart. Okay, mutubag na Oh, ko. ang anong dili man pwede. Wa gyoy mabasa nga ang konsilyo sa Jerusalem buhat kinsik 28-29 ngalingon nga kini bang balaora ha haning pagkaugdugo ni universal ha pagkaabot og 55 AD usman ninyo ni ha ikaw mismo Okay, daghang salamat. Natapos na ang 5 minutos nga cross-examine atong ihatag sa ang kining summary gikan na sa negative side ni Broad Shell ni sa Seventh-day Adventist una. Sige. Salamat kayo, higala. Inyong na nakita mga kaigsuonan nga bisag sa og iskapo sa akong kaatbang. Nangkamot gyud ni tawon siya makapuntos wa gyud zero balance gyud. Ngano zero balance? Aron sa pagpalig-on nga pwede nidagan siya sa konsilyo sa Laodicea. Nga dili ang supakon kay naay authority Mateo 18:18 na unay sa tari. Kinsa niyo na supak siya? Ang Mateo 18:18 ang presente mga apostoles. Tinaw. Wa pa intawon nga taong mga obispos Katoliko ana. Unya gipaligon sa buhat 15:28-29 nga giniyahan sa Espiritu Santo gid uban sa mga apostoles nga dinubilihan nila ang katawhan sa Dios ang mga Kristiyano sa pagkaon og dugo pagkaon sa mga natuo pagkaon sa mga hinalas nga sa Dios pagkikilawa sa dili sa pamagi unsa nga ka maynglaki na ning mga obispo pagkat 55 edis Katoliko na giwala ng pagkaon dugo kay mukha malapas manggod nya matod pa na niya akong gadbang, di man gusto universal. Ambot lang. Mamuti na lang uwak, makabasa ba na siya buhat kayo sa 28-29 nga mga apostoles ka, kining bala ora, dili niyo universal ha? Muna na result talaga eh. Kanya, sa tema, sa pamay ato na ni pa, ato pa, ang ngayon supakon nga, niyan ko naman siyang, wala, ang iyang ipamatod, wala sa Biblia. Mubito na nga atong kitambagan sa sunod, madibati pa man nila ako sa sunod yun, mapamatood gani ka, kanapong makapuntos ka bisag kamay. Ang imong pamatodan, giuyunan ni Kristo, pero ang imong ipahayag si Ignacio. Bot ba ang bot yung pasabot na si Ignacio si Kristo maura? Imong tagsunod gani nga, giuyunan ni Kristo, pinaaging Ignacio, kanaw no, ang napay gamay, punto. O niya, ang imong pangutana, na ibabasa nga sa laong Islam, kaklaro na. Kung pwede Islam, ano mong may kibilin? Ibigay o biblically, Islam ang adlaw sa pagsimba nga ito sa pagkabala sa adlaw sa Badong Atos sa Domingo, dili yun ang angay, mga kaigsuonan, ibilin sa katawan sa Diyos. Unya, matod pa niya, ang matod pasabot ni Brother Veritas, ang Kristohano na yung pagtulunan, nag-usap-usap. Pwede, sa una, di pagkanog dugo, 49 ED. Pagka 55 ED, pwede mo kaog dugo. Sa una, Sabado, karong Domingo. Pero atong basahon ni, ano yung gusto? Hanis pa, Mount Senior Manuel P. Duitao, murag kunin ni, ko ni Brother Veritas. Reverend, tahura po din tao ni, Reverend ba ni? Mount Senior Manuel P. Duitao. Commission on Biblical Apostolate, Diocese of Dumaguete City. Respeto po niya sulat ko eh. Mas mahal pa ba na ako nag-respeto ikaw ha? Tungod ni Ene, ang inayon, basta respeto na sunod. Tungod ni Ene, matod ni Manuel Dita, Reverend Monsignor, ang Iglesia ni Cristo Jesus, lalimong ka na, makabaton usab o kinaiyang nga dili mausab-usabon sa iyang mga pagtulunan.
Gikot lang ang basikulo, Galacia 1:8. O sa basikulo, bisan po kung kami, bisan pag manulunda, gikan sa langit, na nagawalig supak sa among iwali, ipatunglo. Na, delikado ka. Delikado ka. Munang, pagay pa sa itong mansenyor dito, ano eh? Ha? Imo ko sabot? Mao na mga kaigsuonan. Anya, iya kung na, kuhan yan, pwede yan. Ato masahon, di na po sulat ni Father Leo 13. May ganin ni Wala 14. Dapat explain. 13 na ha? Bungkig? Wala 15, 13. 246. Nagilan. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. What yun sa Biblia? Munang kanan imo bitang pa yung puyon si Kristo, imo ra na yung nauna. Mo bita na ebidensya, puyon si Kristo pero kinsa gigamit si Ignacio. Yes, that is the resulta. O sa given dire. We know of the change is not biblical but only tradition of the church. It's not 60 biblical. segundos. Sabi po, kaklaro, kamo mga kaigsonan karon, problema na ninyo, magpabilin mo na ng Domingo, nga mismo sa Brother Veritas, ni depensa sa walay mabasa. Klaro kayo mga kaigsonan o mga kaigalaan. Sa ato pa, gitawag ning balaura, og sapan pa ni humid, man-made na balaod. Dili ni balaod sa Dios. O sa ibang tabo, Marcos 7:7 hanggang 8. Si Jesus mayon, kawang laman ang inyong pagsimba kanako, sanglit ang inyong gitudlo nga doktrina sa Dios, pagtulunan sa Dios, ang doktrina nga hinimo lamang tao. Midugang sa Jesus sa Panginoon, inyong gibiyaan ang sugo sa Dios nga mao ang Sabado, o inyong gidawat ang sugo nga Domingo nga nagsugod ni Ignatius. Daghang salamat mga kaigsunan. Hinaot nga makamatamos kahayag, balik ta sa pagsimba sa adlong Domingo kay muna sugo sa Dios nga may atong magbubuhat. Biyay ang adlong Domingo kay mando lang na ni Ignatius. Daghang salamat, umayhan. Okay. Salamat kayo sa negative side. O gato ang impalik ang summary nga dura sa kining affirmative side. Brad Shelbert Dondoyano. 5 minutos. Okay. Now, maurag yapon ang gibuhat sa akong kaatbang. Pamasahon ang mga referensyang Katoliko, iyang ipasabot nga nilaban niya. Ngayon ra pong gituis ang ipasabot. Kay kung ang pare nagsupak pas barugan ng Katoliko, yang ano man laging muyo na siya ipakaon ng dugo. O, muna, kana agong giingon sa pare nga dili mag-usop o mga pagtulunan, referring to the moral teaching. Muna timan-an, dili parehas ang essence sa balaod. Moral essence gali para sa nang ayaw pangawat. O, dili ka manapaw. O muna, kanang mga moral teaching, dili ka na pwede mausog. Pero kanang galing balaod nga doon na siya ceremonial essence para sa anang unsa tangadlaw mag-birthday. O, unsa tangadlaw magsaulog anang sabat. Kuha na siya, ceremonial. Sumauna yung mausog. Kay kung wingong ka nga tanang balaod dili mausab, unsa mo pagkatuman na ng Hebrehanon 7:12? Kay ilisan man ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Unsa ang pagtuman ana kung wagi mausab? Di ba? So tanawag yun sa niya pagtuis ang statement sa pare. Nagingon ba ang pare nga kanang solemnity sa Sabat kay giusob man gikan sa Saturday to Sunday sayop na o magingon ang pare. Nagpasabot lang ang pare nga katong mga teaching nga moral. Ala usbo na rato. Muna ang Katoliko wa magtudlo nga mga awat na taron kay moral man na siyang gidiligyo na siya. Pero kanang pagbalhin sa solemnity, angay na to ng tahuron kay agi lagi sa authority sa simbahan, Mateo 18:18. Nga nung moingong ko nga nakapabarog ko sa akong tema, tungod kay ang iglesia, ang mga obispo, naa nila ang authority sa mga apostoles, ang inyong idili ug itugot usab sa langit. Ngayon sila nga, naay mabasa ang mga obispo na diha, wa man ko moingong mabasa na sa Mateo 18:18 mga obispong Katoliko. Gigamit na ko ang Mateo 18:18 kay diha nanuka, diha gikan ng authority sa mga obispo. Di ba? Ang authority ni Duterte, ang authority na ni Aquino. Di ba? Oh, so kay ang authority sa mga obispo, mao man ang authority sa mga apostoles, mo nang valid tong Council of Laodicea. Kung maingon sila nga dili valid tong Council of Laodicea, nganong ituo man sila sa Council of Hippo o Cartago.
nga nag-ingon ang Council of Hippo o Cartago nga 27 books lang ang New Testament. Nga ang konsilyo sa Jerusalem wa man mag-council na. Na katong pag-ingon iyang gisaway itong universal law kaya di ko na mabasa sa Biblia. Anything Christian gani universal. Ha? Kay ang Jewish dili man to pang universal. Isipon mangalig mahugaw ng hintil. Pero sa kang Kristo universal wa na isipong hugaw ana. Duhato na. Nganong ingon ta nga kanang pagdili sa pagkaugdugo na duha maning tema sabat ug dugo. Ako lang siyang gisundan ana kay importante pod. Di ba? O, nganong dili na sa universal law kay si Kristo diri sa New Testament wala magtudlo nga gidili gapon na gani yang ipakaon yang dugo. San Juan 6. So, kay Jewish man na siya nga balaod, dili man na universal law, so mahimong i-abrogate na. O, i-abrogate yun na sa Council of Florence. Oh, so mao na. Ang mga libro nga iyang gibasa, gi-out of context. Kay kung kanang mga libro nagsaway na nako, nganong nagpabilin man na silang katoliko lagi, wa man ang mag-Adventist. Kay ang ilang pagsabot, iyang gituis. Oh, ang ipasabot sa pare nga dili mausab nga teaching, moral, dili ang seremonyal. Kaya balo si Brad Mitchell na nga kanang mga seremonyal natapos na sa krus. Mao na nga pwede na pod maghimog bag-ong seremonyal lo ang mga obispo. Plus anang maghimo tagdaghang mga pista ron oh, bag-o na ng seremonyal. Agi anang authority binding and loosing. Oh. Mo bitang gipangutanan ako sige balik-balik na gyud asa man mabasa 60 segundos. mabasa nga violation of the law ng pagbalhin wala. Ang iya lang pagsabot sa Hebrewanan 4:9 nga Saturday ko nang gitumbok ana kay na siya paraphrasing nga Saturday pero basahan ko na inyong Biblia da kanang inyong kamong nagbasa ron og 7th day of the week ba na? Di ba giingon man nga naagyapoy igpapahulay kay moral mangunang naagyapoy igpapahulay pero dili gid siya mo dagan sa utso nga nagisgot naglayng adlaw. Ang iyang balikon katong explicit nga gibalhin na ni uyo naman tango agi mabasa explicit ang pagbalhin. Pero tradisyon klaro kato ni si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan ngon di magamutuwa to. Mas mutuo ko sa akong higala kay mas dili ko mutuo ani akong higala kay di man ni disipulo ni San Juan. Si Ignacio disipulo man to ni San Juan. Kamo ko na ba sinigurista hayta adto asa man ka si Brad Mitchell nga wa gyud makadungog dali kakita bisan sa Hagaw House tingog dalang sa mga apostoles o si Ignacio nga harapan gyud niyang na istorya si San Juan. Pag-ingon niya nga Lord's Day ng Domingo. Okay, nagkasalamat Brad Shelbert. Salamat kayo, salamat. Kung nag-iisa at nanumbay dahil sa hirap mong kinataglay, kung kailangan mo ng karamay, Oto mga kasama, inyo nadungog ang pagparagsangka ni Ning Orasa sa grupong Seventh-day Adventist. Pinagyaw sab ni Brad Pitt versus Roman Catholic Church ni Shelbert Donduyano. Kabarihan nga nagpaminaw kamanay mantigo mo timbang-timbang kung kinsa gid ang nagsulti sa tinuod ang tawhanong paghukom. Kaya ang langit ng paghukom naarga di asa kita saan mga kasama. Salamat kaya sa pagtubay sa drawing usa ka oras ug tunga nga programang sangka sa katarungan sa ngalan usab sa kining angkor nining si kasamang buhay mo gwapo. ay walang Ay nabot di ay. Si Nicolay Luciños, salamat kayo. Kini niyong nakauban mga kasama si kasamang Danny Luod at Tatak RMN. 60 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide.